Misamis Oriental Governor-elect Juliet Uy nanumpa na. Mga mayor sa lungsod nga nasa pikas partido giaghat sa gobernador nga makighiusa alang sa kaugmaon sa probinsya. Ani report. Formal na nga nanumpa sa iyang katungdanan isip gobernador sa Misamis Oriental si kanhi 1st District Congresswoman Juliet Uy. Pinaagi kang Court of Appeals Mindanao Station Associate Justice Attorney Richard Mordeno. Dungan nga nanumpa ang iyang bana nga si Villanueva Mayor-elect Julio Uy kaysa muhulip sa iyang anak nga si outgoing Mayor Jenny Rosalie Uy Mendez. Prioridad sa administrasyon ni Governor Uy ang health sector. Ilabi pa nga nag-atubang ang nasod karon og laing sakit nga monkeypox o mpox. We will do our best to improve the barangay health system and the services of our provincial hospital. Especially, appeal na sa mga pinalangga ng mga trabahante sa hospital. Ilabi na sa atong mga nurses, lalaki man o babae, o bisan tamsi tambok o dili tambok, parihan ako tambok. Nanumpa sab sa atubangan sa incoming governor sa Misamis Oriental ang mga mayors, vice mayors ug sangguniang bayan members sa matag lungsod sa probinsya nga midaog sa eleksyon ubos sa National Unity Party ug Team Unity. Mensahe ni ini ilabi na sa kontra sa politika nga makig-alayon sa iyang administrasyon alang sa kaugmaon sa probinsya. Walay tuig nga walay project ang dili nako kauban nga mayor, dili nako kauban nga kapitan, kay dili ako gadungon. My politics is not with the mayor. My politics is with the people. Gitakda nga mulingkod isip gobernador sa probinsya si Uy karong July 1 samtang nagpaabot pa sab sila sa mga papeles nga i-turn over sa transition team ni outgoing Governor Peter Onabia. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.